Maayong buntag sa tanan. Aniya ako karon aron sa pagpadayag ug paghisgot mahitungod sa topiko sa kagawasan. Ug kini akong pagtuki, ako kining gihatagan og titulo nga mao nga ang matuod nga kagawasan nagsumikad sa kamatuoran. So, una, alang sa filosopikong pangutana, unsa bay buti pasabot sa tawo isip nagpuyo diha sa tinuod nga kagawasan? Ug alang sa akong thesis nga mao ang tubag sa maong pangutana, ako nag-ingon, ang pagsunod sa mga moral nga kamatuoran mao ang magiya sa tawo ngadto sa tiunay nga kagawasan. So diri mga igsoon akong ipasabot sa tanan ang tinuod nga kagawasan dili lamang kung paghimo o pagsunod sa kung unsay ang atong gusto nga atong mahunahunaan o atong gibati, kundili aron kini mahimong tinuod nga kagawasan o kini mosangpot ngadto sa kaayo, ngadto sa paglambo, kinahanglan nga ang usa ka tawo maghimo sa pagsuta sa iyang kaugalingon nga kini ang iyang mga buhat sa dili pa niya himuon kinahanglan nga may subay gayud sa mga moral nga kamatuoran. So alang sa mga punto nga mosuporta niining akong argumento, una, ako nag-ingon nga ang mga moral nga kamatuoran wala nagpugong sa nga mamahimong gawas ng usa ka tawo. So kini mga igsoon, ako lang bot ipasabot nga kadaghanan sa mga tao nag-ingon nga sila napugngan sa ilang kagawasan tungod kay kining mga moral na kamatuoran nga maoy gihatag or gipahibalo sa kadaghanan, mamahimo nga dili uyon sa ilang kaugalingon nga kagustuhan ug mga interes sa kinabuhi, mao nga kung mosunod sila niini dili nila kini mahimo og nakaingon sila nga wala na mi kagawasan kung mosunod pa mi niana. So mo kana maigsuon ang relativismo o kinaugalingon nga paglantaw sa kagawasan sa tawo nga kung unsa lamang ilang gusto nga himuon mao ang ilang nga kinahanglan matuman matud pa nila. So dili kana mao mga igsuon kay matud pa sa akong gisulti nga kinahanglan nga ang tawo mosunod gayud sa mga moral nga kamatuoran kay kini mao ang tinuod nga maghatod sa tawo nga ang iyang kagawasan magamit niya kini sa husto ug dili maabuso ug makaepekto og dautan sa iyang kaugalingon ug ngadto sa uban. So ikaduha, ang kamatuoran mahitungod sa unsay maayo maoy makapanalipod ug makahimong hingpit sa kagawasan sa tawo. So murag parehas-parehas sila mga igsuon, no. So mapanalipdan nato ang kagawasan sa tawo kini mahimong hingpit, no. Pasabot nga dili lang kini kagawasan nga piki o dili tinuod kay mao kana nga mga moral nga kamatuoran mao kanay maghatag sa kagawasan sa tawo nga mahimong lig-on, mahimo kini nga tinuod ug mahimo kining maayo. O ikatulo nga punto, ang paghimo sa moralidad nga kaugalingon lamang sa tawo dili makatabang sa pagkabot sa kagawasan nga nakaugat sa kamatuoran. No, tinuod gayud kini mga igsuon kay kung kaugalingon lamang nato ang basihan mao ang atong isipon nga basihan sa atong moralidad sa kung unsa ang atong gihunahuna nga husto ug dautan ug dili maayo, mahimo kini mga igsuon nga makababag kanato sa pagkabot sa tinuod na kagawasan kay pinaagi niini nga atong kaugalingon lamang atong hunahunaon nga kagustuhan ang atong sundon, nagpuyo kata diha sa bakat nga paghunahuna nga kita gawas nun. Kaya ang tinuod ni ana, dili di kita gawas nun sa atong kaugalingon nga mga interes, atong kaugalingon nga mga kailibgon, kaugalingon nga panghunahuna nga kasagaran na ba nini mosangpot ngadto sa kadautan ug mao nga dili na kita makabiya, dili na kita makalingkawas niining mga tanan ug mo'y hinungdan nga kita dili mamahimong tinuod nga gawas nun, no. So alang sa pagsupak nining mga punto, una nag-ingon nga ang mga moral nga kamatuoran nagahamtang og limitasyon diin kapugong sa tawo nga makuha iyang kalipay o kagustuhan nga nakapahimo kaniyang mobati sa pagkadili gawas nun. So ikaduha, ang pamaagi aron atong mapalambo ang atong tagsa-tagsa nga kagawasan mao nga dili lamang nato kini ipagamot sa hingpit nga sumbanan
apan ngadto usab sa unsay gituohan sa usa ka tawo nga maayo. Ang paghimo sa moralidad nga kinaugalingon lamang sa tawo makatabang kaniya ngadto sa tinuod nga kagawasan, pinaagi diin ang tao makahimo sa pagpili sa iyang buhaton uban sa uban ang pagmamalandong base sa iyang mga gituohan o gitagaan og bili. So alang sa pagtubag niining mga maong pagsupak, una nag-ingon ako nga ang mga moral nga kamatuoran nagtumong sa paggiya ug pagdirekta sa kagawasan sa tawo. Aron malikayan ang pag-abuso niini nga pwede mamahimong mosangpot ngadto sa kadaot ug kaugalingon ug sa uban. So klaro og tataw kay maigsuon kining tubag. Ug ang ikaduha mao nga ang kamatuoran mamahimo lamang nga mahingpit o mapanalipdan pinaagi sa paggamot niini ngadto sa unsay gituohan nga maayo isip sumbanan sa tanan. So mao katong mga moral nga kamatuoran mga igsuon kinahanglan nga nakagamot kay dinhi ang sa kamatuoran ang atong tawag ana kagawasan aron nga kini nga atong kagawasan nga buot nato nga gamiton mahisubay gid kanunay sa unsay husto ug unsay maayo. Ug sa ikatulo, ang kagawasan ilawom sa kamatuoran nagpasabot nga ang tawo adunay kagawasan apan kinahanglan nga kini uyon ngadto sa mga moral nga kamatuoran ug prinsipyo diin gituohan nga sumbanan sa tanan. So klaro kay mga igsoon no. So alang sa naamguhan o paggamit sa naamguhan sa kaugalingon, ang kagawasan sa tawo wala nagpasabot nga iyang buhaton kung unsa iyang gusto bisan og kini makahamtang sa og kadaot sa iyang kaugalingon ug sa uban. Apan ang kagawasan kinahanglan nga magiyahan kini sa mga moral nga kamatuoran ug prinsipyo diin makatabang nga mauyon kini ngadto sa kamatuoran sakto ug maayo. Sa akong mga desisyon sa kinabuhi sa mga butang nga akong pagahimuon, napahinumduman ako nga ang akong kagawasan dili mao ang buhaton ko lang ang tanan nga giisip kong gustong buhaton apan kinahanglan nga kini nagsumikad sa unsay kamatuoran ug maayo. Gawasnon nga mopili sa kung unsay maayo dili kay napulong sa akong kaugalingong mga daotang tinguha. Ug mao lang kadto maigsoon ug daghang salamat.